Guys, I'm back. Kasuna des. So karon ang atong topic is unsa may mga asking words sa hinapon like what, where, when, who, or which. Mga inana bitaw nga pangutana para sa ato na unsa, ngano, asa dapita ana. So tudloan ta mo. Why? So unsay hinapon sa why? So sa Bisaya pa unsa. So ang hinapon sa why is nani? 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 O polite, kung mo gamit ta og polite, so kasagaran mo gamit sa nani is kitong mga hapon. So kita mga ni adapt ra, so mo tahod gyud ta. So sa Tagalog pa po na siya, po sa last. So sample og kanang gitawag ka. So pagtawag sa imongan, syempre moingon jud ka unsa man, ana unsa man. So ang imo itubag is nandes ka. Nandes ka. Dili ka pwede mo ingon nga nani, dili ka gawas og suod kaayo mo. Gawas og suod kaayo mo kay pwede ka mo gamit ana, pero kung kuan lang dapat gamito nimo nga kung suod na nimo nga hapon or kuan kay never mind naman na nilang nang dili ka mo pulay kay suod na mo or kuan na kay mo sa usa-usa, komportable na kayo. Pwede ra ka mo gamit og nani o polite. Nandes ka. Labi na sa katong mga boss nimo, sample imong amo, mga head pa nimo bar og trabaho ka didto og samot tag dili nimo kaila, so mo silbi tahod ka sa unsay lang kuan kay para pud ma-believe sila ba nga maayo gid ang mga Pinoy o mga Pinay mo daog kanang approach or istorya sa hapon. Moingon ka og nandes ka. So katong impolite nani. Mo na siya ang impolite nani ug ang polite nandes ka. Kung sa Bisaya pa unsa, ano ba unsa? So ang where unsay hinapon sa asa. So ang hinapon sa asa is doko. So kana siya og i-plus put i-add pud to nimo kung for example mo ana ang hapon nimo asa kagikan gahapon so mingon din sila kino gahapon mo na kuan naman nako no na topic naman ako pag-upload tong niagi. So kana siyang doko des ka. So muad na pud ta og des ka. Dapat i-add na nato kung mangutana ta. Kanang doko usar gina siya di para atong nani og nandes ka. Doko des ka. So sa Tagalog mo na siya mo tahod na siya mo saan po ana siya. Sa Tagalog po na siya. So ang where is doko or doko des ka. So kanang doko mao gina siya ang hapon dili na sila magpulait sa motag kanang kuan ana. Gawas og siguro og kanang napod sila kamit nga murag taas pa pud nila. Murag labaw pa pud nila nga kuan or tinahod nila nga kuan. So mo ang imong itubag so kita mo adapt, kita may ni-adapt. So ato ipangutana
pinaagi sa inana, so moingon kita og doko desu ka? Doko desu ka? Kung sa Hapon, pwede ra sila moingon doko, doko, asa, ana. Doko, mana ra man na sila gud. Dili ta ka kuan nga mo yung pakapini nagdiska. Di ka pwede moingon ng pakapini nagdiska kay nagpakapin po diska ko. So kita maura na siyang meaning. So, dapat kung moingon sila doko dapat kuan na sa to ba mo. So kita kung moingon deska wala ra kuan po na nila makuan po sila ba kay maayo jud nila doko desu ka. So sunod when kanus-a. So sa Bisaya pa kanus-a. So kaning kanus-a unsa may hinapon sa when. Kaning kanus-a unsay hinapon. Ang hinapon sa kanus-a is itsu. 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 Mangutana ka, for example, mangutana ka. Mana siya nga, birthday man ko ano, mana hapon. Birthday man ko ano, for example, mana ka, itsu. Mana ka, itsu, kanus-a man, ana. Itsu. So, kung mga friends ra nimo, mga unsa pa na dira mga kabaw na ka nga mga level-level ra nimo, itsu ra magamiton. Pero kung ingon ka ang imong istorya kay labaw pa nimo, mga boss or something, manager ba, unsa nga kanang kuan ana. Ikaw makibaw man jud ka nga kanang tawhana labaw pa nimo. So mutahod ka as kuan, moingon jud ka og itsu desu ka? Kanus-a di kanus-a ana. Sabi ko na siya kanang polite na siya. Kailan po, ano ba sa Tagalog pa, moingon na siya kailan po. Itsu. Mo na siya. So ang sunod na to ikuan is unsay hinapon sa which asa ani, which one asa ani. Unsay hinapon ana, for example ana nang namili ta sa nina, for example namili tag sa nina. So kita mo kuan kita nga asa ka ani no, duri ka so sa hinapon is dore. So sa hinapon is moingon kag kanang asa ani, for example lang gisugo ka og kanang sa ballpen baron ana nya nay puwa itong blue ana. So moingon ka nga asa ani nga ballpen. So moingon kag dore desu ka, ana papilion nimo siya for example kani ana yung maingon na dore desu ka, for example tulok ka buok nga ballpen. For example kani man siya nga wa ira gutag ballpen diha kay kuan ana gamiton daw niya. So ikaw moingon gi ka dore desu ka, mana ka dore desu ka, mana ka niya pilion mo siya asa ani. Mo na siya dore, mo na siya which one asa ani, mo na siya sa hinapon. So ang sunod kay man naman ta sa dore, ta na to diri ang ballpen no. So musunod ta sa asking word sa Japanese nga who. Sa Bisaya pa kinsa. Who. So unsay hinapon sa kinsa? Dare. So ana mo tana ka ana. For example nga nay naabot taw nya wa ka kaila ba nya. Nay nakaila nya wa ka kaila. So moingon jud ka sa katong nakaila nga kinsa na. So sa hinapon is dare desu ka?
Mao na siya sa Hinapon. Kinsa na ana? Dare desu ka? So kanang desu ka? So mao na no katong polite. Sino po yan? Ano ba? Sino po yan? Mao na siyang dare desu ka? Mao na siya ngutana kinsa na? Sabi sayo pa kinsa na? Mao na siya. So mosunod ta sa why. So unsay hinapon sa why? Ngano. So ngano, ang hinapon sa ngano is naze. Naze. So kanang naze, so kanang hinapon sa kanang why, napo na siya murag kanang murag bitong naguyo na naguyod sa how, murag nadaduha sila ba why ug how. So kanang how is kuha na siya dushte, ano ba? For example, naglain mong lawas yan, iduuli mo ni murag na nakitaan ka sa hapon, nakitaan ka sa hapon nga murag man siya kanang wala siya ka sabot siyang kuan lawas murag luya na bitaw luya siya sumudul siya nga do mo na siya murag makita niya nga na murag na kay gidadang problema ba nga magulanon bro nimong naong or something nga naglibog pa ka or sa imong gitrabaho mudul gina siya do mo na siya do mo follow up din sila dejubo wakaru may nana ba mo follow up din sila mga inana so kana siya nga kanang why naze na siya so pwede ra pud ka mo gamit og doshte doshte pwede ra pud ka mo gamit og doshte kay kasagaran mao man kanang dadun jud kay murag kanang kuan na ba murag followed na siya sa kanang murag nabitay explanation yun nga murag kuan doshte dejubu o genki so may nana no so kana siya katong ang what is nani so ang where is doko so ang when is itsu so ang which is dore so ang who is dare ka wala ba so dare punang depende magunaon sa pag sa emotion na to ba dare ka na wala na bitaw kinsa ka ha kinsa ka na ba so mo to ang katong how ug ang why so marang kuyog ra na siyang dapita diyan ora na silang linyahan pero kanang kuan lang depende sa sitwasyon nga depende na sa sitwasyon dihan dapita so mao na to siya kanang hinaot unta nga naamoy nakatunan sa mga gibisaya nako nga hinapon ug sa sunod pa nato nga mga panag-uban so makakat-on na mo sa sunod ug mag-upload na putag maayo kay para maanam-anam yun na to ba kay sa mo sa uban nga mubayad pa para makat-on bitaw so naata diri dapita para mutudlo sa yung binisaya pero sa katong mga Tagalog adjust lang tagamay ani kay sa unang Bisaya man dapat muna po mag-adjust na mga ning dapita kay sige lamig Tagalog ani mga tubag mga Tagalog so bawas lang maus sa ginamos pa maus lang so moro to guys so inaut ta nga naka-uyon mo or nakakuan mo kay pag-subscribe na lang po kay para maka-update mo sa ako ang bag-o nga mga video so matane bye bye